Gipasakan og kaso sa Department of Justice ang 20 ka mga individual kalabot sa duha ka matud pag Ghost Flood Control Project sa Balamban, Cebu. Ang report ni Femari Dumabo. Matud kan DOJ spokesperson Attorney Polo Martinez, apil sa reklamo ang pila ka engineer, mga personnel sa DPWH Cebu 3rd District ug pila ka pribadong individual. Gipasaka sa NBI Cebu District ang mga reklamo sa malversation of public funds, paglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, perjury ug falsification of public documents. Personal nga giadto sa Jamie Balitang Bisdak ang buhatan sa DPWH 3rd Engineering District sa Toledo City. Apan way opisyal nga miatubang sa news team, kay matud pa ang DPWH Regional Office na ang mo-issue og statement. Nagdumili usab pagluwat og pamahayag ang DPWH Regional Office, kay ang ilang head office lang ang mopagawa sa opisyal nga pamahayag. Ang proyekto nga hinungdan sa mong reklamo mao ang construction of flood mitigation structure sa Cumbado River sa Barangay Singsing, lungsod sa Balamban. Sa pagbisita sa JMR-TV Balitang Bisdak sa Barangay Singsing, matod sa mga kawani ug usa sa mga opisyal sa Barangay Singsing nga sukad-masukad why flood control project sa ilang lugar. Apan sa niaging tuig lang ilang nasuta nga adunay gihimo nga flood mitigation structure sa silingang barangay sa Barangay Kantuod. Kining spillway nga atong gitindugan karon, matud pa man sa mga mulupyo dinhi dapita mao kini ang boundary sa Barangay Kantuod ug sa Barangay Singsing. Matud sa mga mulupyo nga ilahang nasuta nga ang gitukod nga flood control project layo pa nining dapita, iya gyud sa Barangay Kantuod ug wa usab sila nasuta nga gitukod nga flood control project dinhi sa Barangay Singsing. Dapat unta magpahibaw sila sa kanaang kasikbit nga barangay nga unta nga naa sila project nga ibutang, at least naman lang nga kung naay mangutanan namo makahibaw sad mi nga taga barangay nga naay project diha. Gikuyugan ang team sa Singsing Barangay officials sa dapit diin nahimutang ang duha ka phase sa flood control project. Apan diha na gyud kini sa Barangay Kantuod. Ug ilang gilagway nga pipila ka kilometros pa ang gilayon ini gikan sa spillway, ang boundary sa maong duha ka barangay. Gikuyugan namo siya diri katong taga NBI. So maot paabot namo diri pa luparan og drone. Gipaluparan siya og drone nya mao to nga nakita nila is naara gid diri sa Cumbado. Sa Kantuod ra gyud. Wala nga to sa Singsing. Wala jud mi kahibaw nga na day project day sa flood control nga unta nga naa ibutang sa Barangay Singsing. Oo. Nya mao to pag-ari namo diri is naagi siya diri sa Kantuod. Gisulayan sa JMR-TV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa mga barangay opisyal sa Barangay Kantuod. Apan atul sa pagbisita, way mga opisyal sa ilang barangay. Sa post sa social media page ni kanhi 3rd District Congressman Pablo John Garcia, una na niyang gipasabot nga walay ghost flood control project sa lungsod sa Balamban. Among duha ka mga proyekto ang napatuman, nahuman og na-turned over ngadto sa LGU ug na-audit sa COA. Ang problema lang gyud mao ang address o lugar sa nahimutangan sa among mga proyekto. Giawhag niya ang NBI, DPWH ug COA alang sa himuon nga joint re-inspection sa maong mga proyekto. Oban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.